Sa. Dua. Tulo. Ops. Nih. Oh, ha? Sakto juga ini. Busog na ani mga pamilya mga kaon. Data. Oh! Abre ko be! Sige magpanawag. Abril na daan. Abre na din eh. Abril na. Loh, nagkarigig bugas lang. Uning palit ko bugas dagan kaayo kay Kaya na kong noodles ug sardinas ug mga kuna na. kay bawo nakalab nga. Tabo na to usab ni. Abay ko be. Ipalit ko 13 ka prutas. Oh, natin kalsyon niya tambo sa kuwa. Trisi ka portas da. Ipalit ko 13 ka prutas para New Year para ugma ba. Ay pa dato namin tabo nga kalamidad sa atuang kuan, sa atuang nasod. Dapat mo share po tong blessing. Ipalit Oh, ko kana bugas. sakto na imong gibuhat para Ipalit ko- kaluyan tag sa mos Ginoo. Oh, dapat yung mo share jud kay ngano, mas daghan pang grasya maabot nato. Oh, kana dili na yung sige tagdawat. Oh, Dapat tagdawat. mo share po ta sa tuang personal nga Tatay Gracia, share jud ta. Importante yun na sa kalibutan kay ngano kita mga tao sa kalibutan nangabang rata sa kalibutan. Oh, kano buhat tag balo kanang sa expire. So, kami nagpalit ko prutas lang 13 ka buok. Trisi ka buok. Ako ana na kuan na katuna Trisi sa ka prutas da. Oh, 13 ka prutas. Uy, sa mga palit pa ka na trisi ka prutas nga bisag apilong pa nimong punuan na trisi ka prutas. Basta dili ka mukugi sa mong kinabuhi. Wa jud kay moabtan. Nga. Unsa, ingon ang mga katigulangan nga magkuan tag prutas 13 ka putahi, ibutang Ay dira. mo na ilihidi ay. Lihi mas New Year. Ay bitaw nadunggan ako kung silingan na nakatong nailulo sa lulo pa niya tiguang gayo. Oh. Ito sakto bitaw trisi ka Oh, prutas. lihi na. Oh. Lihi no. Kada sakto na. Mga lingin nga prutas na. Puro lingin, way lapad diha. 13 na ang putahi. Ako po nilab, sa tinuray lab, ako po lab. Oh, Na po kayo sarap na. ganang New Year resolution po. Oh, unsa nang boy mo New Year? Ako New Year resolution, di na ko mukaon maayo. Nagpaniwang na ko. Unya, anang maligo na ko pirmi. Akong goal, mugwapo ko. Naon. Kanang, Ay nalagkaon para bawal ka lang. basta importante sa Ya, dili ka kabulantaw og kanang puti kay paa. Di na ko mananto na. Bawal na ako. Tay ka, ha? Allergy na ko ana basta sa New Year resolution sa year 2022. Wa na ko na out na ko ana. Ana jud na ako pud lang nato ko New Year resolution. Unsa man? Pag New Year pohon ugma, ambak-ambak ko maayo lab. Ano man, unsa man na? Para mutaas ko. Di, wala ka chance mo taas ko eh. Unsa ka dyan? Wala chance. Oh, wala ka chance mo taas kay puti mo. Sukat sa una ang pagkabata ato baon na mo sabis. Size imo ang Kita ko nimo manok, kuano manulti oy. Mo ambak-ambak ko kumayo lab. Untol-untol ka na. Para unsa po, para unsa? Para dako ko tutoy. Hindi na lang madako kay gabayan ni mo. Alam dako ka na dako ka katutoy. Tabari mo kupas gabi. Kay na mga nakako na mga dilata. Ni takala na mo ka. Ah, dilata. Ako mga dilata na kay ganang kuan, 5 ka sako nga Bugas. May natin yahatag kung maapon sa New Year para Buntag sayo ka mga tag. Oo, para malipay po itong mga tao nga nagpaabot mo sa grasya na i-share na Putong itong sa blessing. kaagian. Mga I-share na tag- itong blessing sa mga dawat. Kaya ano, mas maayon din ang mo share Muna. ka. So, tatabangin ko. Damor na ka sa kaloy, mas samot na kaloy Ginoo ana. Unsa magalan na maga. Wala oy, alipay ra ko sa imong gibuhat kay. Tabangin ko ba siguro? Nakalitan ko nimo sa imong kabutan ba? Usa ba nimo ang Oy, timbangan? Timbangan man sa tao. Timbangan man ang tao. Timbangan ka sa tao. Para yan ang kuro na sila katimbang. O, tanawa. Katimbang. Atan na din ako ng error, oh. Hapit ko ka gatos. Tabangin ko. Gaya-gaya ka. Isulot ka sakol. Tabangin ko. Tabangin ko. Sige. Isulot ka sakol. Saktor ba ka dali?